bago na ang vlog. Yo! What's up mga kagahe? Yo guys, so ngayon manghuli kami ng buko. Manghuli? Tumatakbo? Guys, mamumutong. Mamutong sige, alin. Kuha tayo, mamumutong ta guys, tara. Asa tayo magkalubihan dito. Ayup sa apa. Hi, Teddy. Lulu. Tara. Guys, muna siya ilipante. Tambal sa panti? Bughat. Ilipante nga sagbot ba tambal sa bughat mo ano siya gamiton. Kung kisay mabughat diha, dari lang mo kada ilipante. Pante ate, pante. Nalikan. Guys, by the way, ang ating cameraman camera woman. Hi, what's up? Si Madam Inday. Tiri ko. Muna siya musaka mga kagahi. Si Titing. Let's go pa. Hi. Rin ma'am. Ano man? Nasa likod. Ayo. Oh, be. Nasa likod man. Nasa likod ma. Uy. Basti. Bastard. Dong, kilawi dong. Ay, sa tutong ko. Abi, baby. Abi, bubuk. Abi, kanang amigas ni guys. Pahinga muna tayo guys kasi maraming amigas. Asa man to? Amo bigas do? Where is that? Ako that. Kabayang budlat. Kuan anay? Dagang anay. Oh, wag ka kay diri oy. Talibang ali ka. Ini na. Ay sakto dong. Asar kita dong. Lungus. Nami. Muni, paborito po niya Mina Patay nung dito oy. No. Dari tagak no. Off lotion, mosquito repellent, soft and scented, Kenaman. Ini ka bukti diri. Sama nating. Kita aja dong. Bidaw, try. Okay, 1, 2, 3, go. Kani. Okay. Tulo. Sige. Nana bimi sa una. Una among kubitayan. Sige daw, masaway daw. Hindi ano na kuan. Mother and daughter. Hoy. No. Atong kong PC daro di. Lalo. Grabe, mag-war ka dito sa kabay. Mag-war ka pa yan sa kusina. Kugmo. It's not smudge. Kugmo. It's got smudge. It did not. Smush. It did not. Ano mo ni si blondie girl, oy? Be, pakita mo hang kuan be, 3-point shooter. Skills. I can do 20-point shooter, you know? Butig lang. Di ka gwapo kung di na ma-shoot. Labaw. You daw here. Maybe. If you don't get it, you're batig now. If I shoot it, you're batig now. I'm batig now, guys.
Titingnan mo eh. Kamaon ang sundaw nga. From this. Eh, sorry. Laki sa steel niya ron, tanawa. Sin. Di ba din day? Ang sabaw. Machete. Okay na yan? Machete. Pastilan ang tubig sa tinggamaya. Kaya gamay kay bunga. Oh, machete. Wow! Coconut member. May oro. Oh, saraman. Oh, kasi di kuan. Oh, dara. Ice. Isa? Kamina, kamina. Ganahan na sa mino, ano mo? Cheers. Tamis. Sa growing langaw ni. Gupunon pa rin langaw. Guys, lagyan natin ng Scamplex. Guys, ano siya maglamaw. Itangan og Scamplex. Ang tawag ani sa Cebuano kay lamaw. Kung sa Tagalog, si Tagalog ani. Lamaw. Salad. Maganda sana to mga kagahi. Lagyan ng Ural. Royal. Then, lagyan natin ng condense. So, tikman natin. Ito yung kutsara namin. Tikman natin ha. Oh, insakto. Oh, sige na, ready to eat na. Napara ako po ni guys, oh. For me also. 1, 2, 3. Oh, nag-vlog ni. 1, 2, 3. One, two. magpindog ako. 1, 2, 3. You're late. Pilin man ta kay 1, 2, 3. Again, you first. ina na ako squad nga. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah! 1, 2, 1, 2, 3. Ah, mga kagahi, oh, ito na, oh. Kani ay sige ra diet. Yummy. Way ka unay. Way kaunay. Way kaunay. Pas mo gyud. Dinner ni dinner. Grabe, gini siya baka. Pinaglayo, gani. Apat na malikis itong no. Ngaon tayo, guys. Butong. Pang diet. Pagkaon daw. Saan mo pagkaon, be? Kani mo siya bayo. Pag ano ba? Makamatay ra ba ng sobrang Mga na ta? Tagalog. dahil sa kay dalaga po. Kain na tayo. English. Let's eat. Bisaya. Ude! Mga unot